Mayong adlaw mga kapatid, liway abas ni para sa News 5 Bisaya. Usa pa nga nahimong sentro sa confirmation of charges hearing ang papel sa mga giingong kauban ni former President Rodrigo Duterte sa kampanya Batok Droga. Apil na ang duha ka kasamtangang senador. Gipasiugda sa prosekusyon nga halapad o sistematiko ang patayan sa ilawom sa drug war gikan sa panahon nga alkalde pa si Duterte sa Davao City hangtod nga nahimong presidente siya sa nasod. Apil sa mga nalambigit si Senator Bato de la Rosa nga nagsilbi nga hepe sa Philippine National Police atol sa administrasyon ni Duterte. Sumala sa prosekusyon, sa panahon nga alkalde pa si Duterte sa Davao City, si de la Rosa ang nagtukod sa tukhang operations nga sa ulahi gipadagan sa nasud nung kampanya Batok Droga. Lakip usab isip co-perpetrator si Senator Bongo nga former special assistant sa presidente. Bisan pa, dili kini nagpasabot nga tungod sa paghisgot kanila nga kauban sa krimen, magpagawas dayon og arrest warrant gikan sa International Criminal Court. Wala usab kini nagpasabot nga adunay nakabinbing kaso batok kanila o giila sila nga co-accused. Giklaro nga kung magdesisyon ang ICC prosecutor nga sangatan sila og kaso, mahimo kining lain nga kaso. Naapil ang ilang mga ngalan sa pagdungog, ingon kabahin sa mas halapad nga naratibo og sistema nga giingon nga gipadagan. Kung makita sa ICC nga apil sila sa giila nga most responsible, didto pa lamang sila mahimong kasuhan. Kini sa namatong update magpadayon sa pagbantay sa social media page sa News 5 para sa pa mga balita ug update. Amping tangtanan.